sa buang gihimo na kini ugatasan. Lisod na kayo siya pagpuhon, grabe siya kabuayahon, ang mga budget pang tikmason. Ang mga activity puro compliance lang, aron lang maka-picture kay ilang tumong kini pang liquidate lang. Iba-iba, kwarta-kwarta na pud ang mga buang, kay doon na po'y kalihukan. Gibiyaan sa iyang mga tanang kaubanan, kay sila may batik konsensya man. Lisod na kayo siya pagpuhon, registrasyon pang tirahon, ang mga budget pang tikbason. Siya karon nakadasa kay wala na sampulan, muabot rang mga adlaw nga ikaw sa Ginoo pagasilutan. Lisod na kayo siya pagpuhon, grabe siya kabuayahon, ang mga budget pang tikbason. Siya karon nakadasa kay wala na sampulan, muabot rang mga adlaw nga ikaw sa Ginoo pagasilutan. Pagasilutan.